Olango Island himuon na unyang eco-tourism hub sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa pag-downgrade unya sa Dakbayan ngadto sa MGCQ. Si Luan Merondina sa report. Sa hunong sa pagpamana og isda ang 24 anyos nga si Jobber Tessie Chan karong adlaw kay nabali ang dala niyang pana. Maayo na lang kay may kuha na siyang usa ka dakong kitong ug laing duha pa ka klase sa isda. Kana man mo kabot na sa kilo mga 130 ray halin ana man. Sa una nagat sa una di mo gyud mo managatay gid sa una daghang magkuha ko diri sa una sila. Ang pagpamana na og isda maoy gisaligan niyang panginabuhian sukad mitumaw ang pandemic. Nanrabaho siya kaniadto isip maintenance sa usa ka dakong resort sa Olango Island. Ada ko kagalayan mamay. Sa una makatingog jud kog sildo sa una gid kanang napagi sobra gid man gasto ba. Ya karon may lang magkapalitag sa kilong bugas sa kadlaw, may na lang nay kabus pamilya ba. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu nangandam na karon sa subling pagdawat og mga local tourist sa higayon nga ma-downgrade na ang quarantine status niini. Ug kay turismo man, ang adunay dakong pahat sa ekonomiya sa Lapu-Lapu gitinguha sa lokal nga kagamhanan ang paghimog ecotourism hub sa Olango Island. Gipahibaw sa mayor ang plano atol sa blessing and turnover sa bag-ong police station sa isla. Atong i-develop ang mga tourist attraction dinhi sa isla. We will introduce livelihood programs in every barangay. Actually, I'll be talking to the Coast Guard, to the PNP Maritime, to really come up with a viable strategic program to really patrol the whole coastal areas of Olango. Sa paglibot sa RTV Balitang Bisdak sa Olango Island, dayag ang dakong epekto sa turismo sa isla. Ang mga motorbangka nga alang unta sa island hopping naglaray na lang sa baybayon ug gipanggaid. Gani sa ilang pantalan, pipila lang ka mga motorbangka ang nakabiyahe. Sa pagsulod unya sa buwan sa Setyembre, malaumon silang inanay nang makabalik ang turismo sa isla. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.